Samtang 140 ka mga pamilya sa Olango Island ug mainland Lapu-Lapu ang napabakwit no sa bagyong Auring. Samtang nakabiyahe na paingon sa Olango Island ang 200 ka mga pasaheros nga unang na-stranded sa Angasil Port. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, sukad ganihang alas 11 sa buntag, gilibkas na ang storm signal number 1 sa tibok Central Visayas o gitugutan ng makabiyahe ang mga barko ngadto sa mga destinasyon nga walay storm signal warning. Kini ang sitwasyon sa Angasil Port Sabado sa hapon. Mga na-stranded nga mga pasahero nagdinaganay paingon sa pantalan sa pamasin nga may biyahe. Sagad kanila niadtong Biyernes pa sa gabi na tanggong sa pantalan. Busa ingon na lang ni Ana ang ilang kahigwaos nga makauli. Asa mo patulong? Isapon diri na signal number 1. Dito wala. Huwag yan po biyahe. Sabta na may amo trabaho lang. For safety sa pasahero. Kaya kung sa may tabot ya, o lain, tumbang ko nana kung diyan Coast Guard. Bisan kun wa masinati ang dagkong bawd habig sa may Angasil Port sa Mactan, apan na sinati na ang dagkong bawd sa Santa Rosa Port sa Olango Island sukad pa niadtong Biyernes. Hinungdan nga maglisod pagdunggo ang mga motorbangka. Og isip pagpangandam, gipabakwit dayon sa Barangay Gym kining unom ka mga pamilya sa Barangay Paho ug laing unom ka pamilya sa Barangay Buaya nga nagpuyo daplin sa dagat. Samtang sa Olango Island, 24 ka mga pamilya ang gipabakwit sa covered court sa barangay ug sa Baring Elementary School. Gipabakwit usab sa Sabang Elementary School ang 34 ka mga pamilya sa naaswing barangay. Giapuran usab sila og mga relief packs. So kami padung dito sa Isla kay maki-coordinate ni sa mga barangay captains, especially sa katong mga nibakwit, no, kay ato man to silang i-assess tungkol sa ilang mga nasinati po niya unsa po mga kinahanglanon, pero wala yun so far reported nga mga nangaguba nga pampo, nangaguba nga balay. Praise the Lord. Samtang pag alas 8 ganiyang buntag, nakabiyahe na paingon sa Olango Island ang 200 ka mga pasahero nga na-stranded sa Angasil Port. Sukad sa Biyernes sa gabi, ang lokal nga kagamhanan na ang nag-atiman sa ilang mga makaon. Just last night, there were only 80, pero pagkabuntag mga alas 5 na 200 na sila. So they were allowed to sa naning labang mga alas 8 na sa buntag, ma'am. Samtang matod sa Cebu Coast Guard, moabot sa 551 ka mga pasahero ang natanggong sa nagkalain-laing mga pantalan sa Dakbayan ug sa lalawigan sa Sugbo. May 30 ka mga barko nga apektado, 356 ka mga cargo vessel ug 2 ka mga motorbangka. So far, nasa 100 plus lang ang naato na bilang. Yesterday, ay ang karamihan, guli naman sa ilang mga balay. Bob, sa kinatibukan, way natalang danyos ang bagyong Auring sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na sa mga gagmayng isla sama sa Caubian Island. Bob? daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.